Pero mahal-mahal na lagi. Mga sinda. 40. Mga itong presyo sa limonid o sa milk tea ba. 35. Kalimot ko. Basta nakapalit ko sa una. 50 siguro to. Na may small, medium, large ang kuan baso. Spray the boy. Spray the boy ay. Spray the boy oh. Spray the boy. Igda taon si Spray the boy. Igda to Spray the boy. Ay no Spray the boy ay. Bulingit keg na ang Spray the boy. Spray the boy. Si Spray the boy man eh. Loh. Si Spray the boy oh. Nako Spray the boy. Muta ni mo Spray oh. Looy benes Spray the boy kay nas office na nagpuyo sirang usa. Looy ka Spray the boy. Maldito man Spray the boy. Hilig man nag-away Spray the boy. Hilig nag-away Spray the boy. Buka na mga amigos. Buka na. Buka na. Oh. Buka na. Gamay ni maluto na ni. Nagay. Huwag man makuha ng kuhan. Wakabot ang kuhan ba? Sabaw sa tanglad. Takuban kay para makuha ng tanglad. Ang basa ng iyo dito kay nag-away na to. Away sa bones ba? Sama na, Victor. Sige ka pang iring ha. O dyan o, natuog na o dyan o. Mag-iring ha gamay, Imi. Sige mo lang ka pamugno. Kung kuhaan na ka ha. Ang budsi mo? Budsi mo? Kasi panguwag iring dia. Tapos may gamay. Ako. Luto na sir na eh. Kaitan ni magluto tawa ito kay bawag kung sa luto. Luto na sir na yung mga amigos no. So itanaw ninyo mga amigos. Sa pag-higop ng sabawan yung gamay ang sabaw. Ito balihon be. Ito mo kayon. Atong kayon. Ay, kay ko pa ni. Kamay na mga sabaw. Kay ko pa ni, kamay kay sabaw. Oops, ang takuban balik. Luto na sir ni mga amigos eh. Luto na nino.
Gani puwa naman ang maliit. Ambot lang ka bukawil. Luto na sir na eh. Luto na ni mga amigas. Naluto na ang buong kawil na to mga amigas, ang maliit. Yeah. Kaunon to na ko tataw doon. Eh, magdungag pa ko kanon. So, mara to mga amigas.